Pag-ampo alang sa hapsay ug malinawang piniliay. Ginoo namong tanan, magbubuhat sa langit ug yuta. Tabangi kami nga makaangkon og kaligdong ug kahibalo sa pagpili ning among mga kandidato sa umaabot nga piniliay. Palihog itultol kami sa mga kandidatong matinud-anon ug nagbatong og integridad ug kahibalo alang sa maong opisyo. Ayaw kami itugot nga mahiagom sa mga kandidatong wala naglaraw og kaayuhan alang sa tanan, kundi alang lamang sa ilang kaugalingon. Ilayo kami sa mga temptasyon nga mobutar nga wala namo giistudyohan o gihatagan og higayon sa pagtuon kung angayan ba ang among napili nga mulingkod ug magpadagan sa panggamhanan. Gamay man ug dako ang maong opisyo, Ginoo, makaapekto kini kanamong tanan. Akong giampo nga bendisyonan mo kami. Bendisyonan mo ang among nasod nga unta magmalinawon, magsinabtanay, walay mga kinabuhing makalas tungod lamang niining eleksyon. Atagi pud kami og igong kataos sa pagbuhat sa among obligasyon nga mobutar, mopili, magbutang og tawo aron magpadagan sa among panggamhanan. Panalipdi palihog ang tanan, hilabi na ang mga moserbisyo sa maong eleksyon o mga botante nihanang takna. Panalipdi usab ang mga kandidatong adunay laraw nga maayo gikan sa kamot ang mga intensyon sa kalaban. Hinaot hatagan mo og kalinaw ug pagsinabtanay ang tanan. Amen.